trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Diha sa atong kinabuhi, kanunay kitang makatagbo og daghan kaayong tao. Apan kadaghanan kanila, mga tao lamang alang kanato. Buot ipasabot nga wala nato sila mailhi kay mga dumuduong man sila o wala nato hatagig pagtagad. Apan gitawag kita sa Dios sa pagpangilabot, paghatag og pagtagad, ug pagtabang sa ilang panginahanglan. Apan nganong buhaton man nato kini ngadto kanila. Kinsa man di ay ang atong silingan. Palihog manindog og simbahon ta ang Dios kansang presensya anausab sa atong isig katawo. Sa ngalan sumahag sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ngayon ng Santos nga Misa, nga atong isaulog karon, no? Unta ang Ginoo maghatod unta nga kalinaw o kaluoy. Yang mercy, kaluoy nato nga kita nga nangayo sa iyang mga grasya kinanas ng kinabuhi lay pa ato ang makayuhan sa mga sakit sa lawas o sa kalangit, no? Bangyoon ta sa Ginoo kay siya kanunay maluoy ginato nibati sa to ang mga problema for all you know. Ibati gyud siya og siya mutabang gyud kanato. Ug karon andam kita pagsaulog ning Santos nga Misa, pasulan nato ang atong mga sala. Ginoo,
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala daron ang adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Pagkadaig sa iyong mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos Ama, magagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuong sa Amahan. Dawata ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang dalingalandong. O Jesucristo, ubang sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagtultol ka na mong anha kang Kristo. Himua, na nagasunod kaniya, magasaliko sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini ang magipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Gitawag kita sa Dios aron magbag-o ug makatuman sa iyang kasuguan. Kay ang Dios haduol kanato ug ang iyang balaod nahisulat sa atong kasing-kasing. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Atong paminawon. Si Moises miingon ngadto sa katawhan. Kung patalinghugan ninyo siya, ug tumano ninyo ang mga sugo nga nahisulat nining basahona, ug kung mubalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sa kinasing-kasing gayod. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlawa. Wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon. Kinsa may mukuha niini alang kanato aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod
nga muingon kamo. Kinsamay mo tabok aron pagkuha niini, aron makadungog kita ug makatuman niini. Duol na kaayo kini kaninyo, anaara kini sa inyong baba o kasing-kasing. Busa, makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Dios. Sa imong dakong kaluoy tubaga ako. Sa imong walay hunong nga panabang tubaga ko, O Ginoo. Kay walay kinutuban ng imong kaayo, sa imong kaluoy lingia ako. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Naguul ako ug ania sa kasakit, O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Tan-awa kamong mapaubsanon, ug pagsadya kamo nga nangita sa Dios. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo nagapatalinghog sa kabus, ug ang iya nga gigapos dili niya tamayon. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kay ang Dios magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga siyudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon maoy makapanood ni ini. Og sila nga nahigugma sa imong ngalan, magpuyo ni ini. Dangup sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Buot ang Dios nga mahiduol sa katawhan, ug kini atong makita diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Si Jesus labaw sa tanang binuhat, ug ang tanan iyang giluwas pinaagi sa iyang gugma. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Atong paminawon. Si Kristo mao ang larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat.
kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tuwa sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanan butang. Ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios, ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang, sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon, sa iyang anak, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat o pagdahi tungod sa iyang pagkahalangdon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya biduol ang usa ka magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kang Hesus nangutana siya. Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton ara ko makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya. Unsa may giingon sa kasulatan, yun sa man nimo kini pagsabot. Ang matutudlo sa balaod, mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong hunahuna. Higugmaa ang imong isikataw, ingon nga paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imo ang tubag. Buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Apan matutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ayang ako ang isikataw? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga may lugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. Gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Nitabo nga may usa ka pare nga miagi ni adtong dalana. Pagkita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nihaagi usab usa ka Levita. Miduol siya, mitanaw sa tao, ni misaylo lamang agi sa pikas daplin. Pan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana. Niagi sa kitulisan. Pagkita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya. Gibubuan niya glana ang ug bino ang iya mga samad. Gibugkusan.
Nagipasakay niya ang tao sa iyang hayop, gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Dito iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug gitugon. Galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong nagasto. Si Jesus bitapos sa pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna nga nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan. Ang tutulo sa balaod bitubag, katong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw, buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsa man kay itong tubag sa pangutanan ni Jesus, no? Nga unsa may labing dakong sugo sa balaod, no? Sa inyong hunahuna, nakatuman kata niini, sama sa gihigugma ba ninyo ang Diyos labaw sa tanan? Gihigugma ba ninyo? Yes or no? Yes. Inyo sa isig ka tao, inyo bang gihugma sama sa inyong kaugalingon? Saan to? Murag, kusog ang unang yes? Yes. Yes, yes. Wa magod kay ini Ebanghelyo kada kapahinumdum ako ni Ebanghelyo hagyon nga. Catechism class to ang maestra mao gining pangutanaha nga unsa may labing dakong sugo sa Ginoo. Ningon nga bata kay ba makisna katudlo man higugma ang Dios tibuok nimong kasing-kasing, tibuok nimong kusog, tibuok nimong galamhan, may jud. Nya higugma sa nimong isig ka tawo sa masimong kaugalingon. Bright yung mga bata ko, kay tinudluan. Kaya nagbasa man sa sila. No? Yan ingon na yung maestra. Sa mas pagkutan ako ninyo ba? Higugma ba ninyo ang Diyos labaw sa tanan? Yes or no? Yes, yes, God said that. Higugma ninyo ang Ginoo sa tibok niyong kusog. Higugma mo? Yes, mga bata. Higugma mo sa inyong isig ka tawo. No? Gugma mo, yes. Hasta inyong kaaway, yes. Niya, ang maestra, dahil duha ka bata nagtupar rin siya. Ikaw dahi. Kaya tupad imong classmate, gugma ka na niya. Tanaw rin siya. Hindi ko batig na ako. Ay, nago, sus. Oy, katawatan, may pakaliwag biyatan ni ini do. Wag yung walalis tayo. Igugmata sa Diyos. Yung maningkamot pa higugma sa isig ka tao. Ibawta na anak. Ang pangutan na ato mang gibuhat. Kaya ibaw ka, sus, duol ka nato. Ibawta mo inisakto, pero duol ka nato. No? Ato pa ng igsuon, ato pa ng silingan. Kaya di ginato matun ang naong. Di kita makahigugma yun. Yes, Lord, I love you. I love my enemy. I love my neighbor. But kini siya, ayaw lang sa ni siya. Kay batig batasan, gilibak ko niya, gidaotan, nangabit, dili ko kanini. Saan ka pag-ingon ba nga, I love the world, but this, not this. Doon na yun. Ginoo na ba? Love all or none. Pagsugo sa Ginoo. Ito makasugo sa Ginoo. Muna nga, ang Ginoo ba? Si Ebanghelyo, siya nag-isgot sa balaod ba? Ngayong magtutudlo sa balaod. No? Gina niya nga, no? Naibawa ng katanan, nakatubag ka, ang buhata mao kini, buhata ang angay nimong buhaton. Haron makaangkon kag kinabuhi nga dayon.
Do. Buhata gyudayon. Ayaw pareha ring gitawag natog mga kiring pare nga rin sa yung istorya niya o kiring sakristan nga itawag natog nagunahon lang siyang kaugalingon ba? Dalik ang nilihay. Di rason ba? Pariha ang tagyog ka dire sa kining Good Samaritan, no? Nga ingon nato nga naluoy, siyang pagkaluoy, sige buhat niya, no? Naog siya sa sakyanan, o iyang ako huna yung kaugalingon. Nung na siya sa uban, sa iyang na aksidente, no? Nagbiktima, o iyang gitiman. Iyang time, talent, at treasure gihatag dyan kaniya. Nga pasabot mga igsuon ba? Nga iyang gihatag yun. Ang iyang kaluoy, di lang kay kaluoy sa kasing-kasing, wala bati kaluoy, kundi ang kaluoy niya yun, iyang yung gibuhat. Iyang yung gibuhat ang kaluoy. Mabitaw mga igsuon, nga kining kaluoy ba, no? Tanawan mo ba nga kinahanglan gini gyud di lang ni sa pulong kundi sa buhat gini. Sa buhat gini. Inundom ko dihay nagbiyahe nga estudyante gikas Iligan padung dinhi sa Sugbo. Estudyante pero diha sa barko gi kawat ang butang tagkabtangan yang sa kwarta yata ba. Naghilag taon siya ayo. Natol sang diha may mga politikong ni sakay, nitabang niya. So, nga, silang dahil ilang kahadlok dahil. No? Kaya, ato ni pangitaong nakasaha ni mo. Niyang siya, kining barko, untag yun nato gini security, nato gitanan, naay, yun siya. Minanglag yun, untag yun, buhato nila ni, buhato na. Hindi si pare, nidool, naghilag ng babae, yung kwarta. Yung day, ay lang kaguol day. Ay lang. Iampo tikal gil. Iampo tikal lang. Sige lang, kanang imong pag-anto, si halan na sa Ginoo. Kaya na kay grasya ni ana. Ya di Muslim, itupad sa babae ngon, gutom na ka? O di ay paano, bahin ta rin. Ikaw ano babae? Nahunong sa hilak, gutom na siya. Pag-abot na Sugbo, naon ta sila, ingon Muslim sa man ka kanang kay pliti diha. Tuwa, diya sa gatos, pigo ni, nasakto na na. Napangutanan, nining tulo, kinsa may tinuog na luoy ba? Ang politiko, ang pare, o kining Muslim. Mana usay mong hilag, wala na sa kwarta wa sa kaon, gigutong pag sa kayo, nagiwalihan pag sa pare. Mangisuon sa buhat yun. No? Ang gitawag na ito, pulong may buhat, wag ganay nada. Una niingon sa Santiago ba nga, ang pagtuo nga may buhat, patay, sama na sa gugma, hindi pagkita sa buhat, patay sa gina. Maunsa man, ingon ka nga, naluoy ko ni mo, gawa kay sa nina. No? Yaw kay gibuhat ni ana. Ipakita gina siya sa buhat yun. Kinahanglan. Una, ang kang gitawag itong kaluoy ka ng compassion, kinahanglan gina siya aksyon. Tanaw na guni, tanaw ka sa, kapila tayo hitabon ini. Natas TV noon, tanaw ta, nagtay balita no. Sus, kanang balita na abay gipatay, niya nagigawatan, aksidente ta na ba? Ikaw makita niya na ba? Sige, bakit yun mo? Maluoy ka, di ba? Maluoy ka. Pero wala ka, naluoy ka. Pero pag human ang hitabo ala sa balita, ay mo nadunggan, nawa ng kaluoy. Kutom na ka debate o kaluoy. Dili ka na, yun. No? Kaluoy lang, away buhat, wagin na siya. Nada. Ang kaluoy na agin na siya ang buhat yun na karon ang atong simbahan mananganda atong simbahan na ginitawag to 500 years anniversary sa atong Kristyanismo, di ba?
Nga programa, aware mo ini, kanang kita ito pagsangyaw, no? Pagwali, kasi nga, ato mga liman, nagwali ang pare, nawali pag yung liman, daghan ang wali ba, no? Unya, atong arsobispo niya, doon niya i-videotape niya nga, wali, daghang wali, maayo ni. Haron nga ka, maandam yun ba? Unya sa pag-abot ng matawa, maandam yun nga, sa ilang Kristohanong kinabuhi ba? Pero, tanaw na gud, kung sige nila wali ta, hindi ubanan og buhat sa kaluoy. No? Di buwan sa buhat sa kaluoy, paghatag sa kabus, kagutom, ug healing. Ang atong Ginoo imo ka, niya gibuhat, nagwali siya. Pero ihag yung ubanan gyud sa pag-ayo sa masakiton. Naagyod ang lihok gyud, naagyod ang buhat. Kung sige tagyaw-yaw, no? Way buhat. Maginada. Kung nagtidaksak ito yung nga, ang buhat na ipasultion ginato, mas makuhaan ang mga tao ni ini. Kinahanglan gini ang compassion o action. Ug mao nga ang atong Ginoo ha, sa sugilanon nga sa Good Samaritan, mao gyud ang tinuod nga Good Samaritan. Nga siya as gibuhat sa Ginoo. Ginoo siya, naluoy siya kanato. Nagpakatao siya uban kanato diri sa kalibutan. Haron mo tabang diha jud kanato. Haron mo tabang kanato. Haron mo luwas kanato sa kasalanan. Kaya kita, mo naman, napindi naman ta, og tinuod ang kining Good Samaritan mao gini si Kristo atong Ginoo. No? Kaya nanginahanglan kita, magsuon mo ni itong misyon, kinahanglan tag Good Samaritan, kinahanglan tag daghang itaw ron itong tabanganon. Palibot lang tanawa ko, nagkalisod-lisod ang mga tao, problema dito. Kung kita nga Kristiyanos nga, ato gining katungdanan isip Kristiyanos, kung tabi isip tao, di mo pagkabana ba? Maka-imagine ka ba? Palitan o. Naa ka sa sakay ka aeroplano, for example, na atakihon. Nya rin ay doktor. Mingon na doktor in the house. Yung mga doktor, o di ako, pero di lang ko on vacation man ko. Di sa mutabang. Naay pulis, naay gitulis. Nasinggit og tabang. Naay pulis, yung pulis nga, ay, off duty ko eh. Usin may tabo. Naay mo duos pare, may tayo nga naay masakiton, magkupisal. Himbatyo na nyo rin. Di mo yun pare nga, oy, di off na koron. Di. Kastilan. Ug mo na yung mahitabo ba? Ulit na mga gusto kagalingon. Muna lingon si Kristo nga, let us be a neighbor, no? To others. And, pag-ingon, kinahanglan sa kita, no? Mahigugmas isikataw kay timat ninyo, for all you know, puong pa ni Mother Teresa, for all you know, kanang itabangan ninyo, mao ka na ang Ginoo. O kita, isulti ang kita sa Ginoo ni Ana. Saan daw niya sa paghukom, yung Ginoo na hinumdo mo, hinumdo mo, katong inyong gitabangan dito, katong giguton yung gipakaon, ako kadto. Pahinumdo mo Ginoo yun ni Ana. Kadi ay, Jesus, that is thirsty, no? Nga ato ang gipainom, siya gidi ay. Jesus, no? That is hungry, no? Is Jesus hungry? Sa itong isig atong gipakaon, atong isig katao sa Jesus gidi ay. Si Jesus di ay nga kita itong hubo, no? Atong gisinaan. Kana niya itong kitabangan di ay, si Jesus gidi ay na di ay, nga kita wag itong napriso, no? Nga masakiton, nga itong gibisitaan. Kana di ay nang higlimos ato di si Kristo gidi ay na, no? Nga ato ang gitabangan. Mangigsuon, no? Muna si Kristo, nihagi ito alawa ba? Nga, let us be a neighbor, mahimutang silingan sa itong isikatao, o mahigumas sa itong silingan. Sa ito pa, magsilingan na kita. Being a good Samaritan. Who is my neighbor? You are my neighbor. I can clearly see that a neighbor is a friend reaching out to me.
Who's my neighbor? You are my neighbor. Now we both agree that a neighbor is a friend, helping friends in need. Look for a neighbor, he will be the one, always standing by your side when the day is done. Look for a neighbor, he will be the one, always standing by your side when the day is done. Who's my neighbor? You are my neighbor. Hand in hand we go. Hand in hand we go. Helping strangers we may meet along the winding road. Who's my neighbor? You are my neighbor. I can clearly see that a neighbor is a friend reaching out to me. When you look with your heart instead of your eyes, the neighbor you find will be a big surprise. Look for a neighbor, he will be the one. Hand in hand we go, always standing by your side when the day is done. Look for a neighbor, he will be the one, always standing by your side when the day is done. When the day is done. Amen. Nagato ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit at sa yuta. Ngayon sa Kristo yung bultong anak at ang Ginoo. Kinangkong sa lang sa Espiritu Santo. Yan ni Maria ang nagulong. Sabi sa Gunitong sa Pilato. Yan sa krus ang Ginoo mo. Kunsad sa mga minatay. Katulukan lang na landaw. Misaka sa langit. Gilit ko sa to sa Diyos ang mahal magagahong sa tanan. Nabaling ito, nabaling siya, napakon sa buhay o sa mga minatay. Natugas sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, buwing dayo. May gusto nato ipalanog ngadto sa itong higugmaong Diyos sa mga panginahanglan sa mga tao nga gipiyal sa Diyos kanato. Matag pag-ampo kita miingon Ginoo, dungga ang amo ang mga pag-ampo. Alang sa tanang pangulo sa simbahan, nga matirud-ano nilang isangyaw ang pulong sa Diyos, ug sa samang paagi magpuyo unta sila subay sa panag-ingnan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong kagamhanan, nga hatagan untag dakong pagtagad ang mga panginahanglan sa mga kabustang kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing kasakitan sa kinabuhi, nga makaplagan unta nila ang mga maayong Samaritano nga mutabang kanila aron mahibalik ang ilang kadasig sa pagpakabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nagbiyahe sa yuta, sa dagat ug sa kahanginan, nga mudangat sila sa ilang padulngan nga walay kakulian sa ilang panaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Chufilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa katungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong nangamatay nga isig katawo, makapahulay na unta sila sa hingpit sulod sa balay sa atong amahan. Magampo kita sa Ginoo.
Diyos, dungga ang mga ang pangamuyo, tabangi kami na mahigugma sa usag-usa, sa gugma sa imong ipakita kanamo. Dini ni Yesu Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong mga magagagahom sa tanan. Dawaton ka sa mga sakripisyo kita sa mga alam sa pagday pagimaya siyang ngalan, alam sa pagkuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawato Ginoo mga gasa sa imong simbahan. Imong kining Eukaristiya, magtabang ka ng mapagtubo diya sa kasantos o sa pagtuo. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaa kaninyo. Bayaw niyo mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amen. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud pasalamat kami kanimo kanunay sa napit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat na pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugos sala o sa kamatayon. Nga niya ng himaya. Tungod ini ginganlan kami karon ug piniling kaliwat arianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit ngana sa matahumo nga kahayag. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya di silang paghunong way hunong nga pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos, padala yung mga espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Mahimo kini alang kanamo nga lawas dugong ni Kristo among Ginoo.
Pasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Mikuha sa kalis sa pasalamat ug pag-usab og midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoong ko mga tanan gikan niini, kini ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus pagkabanhaw mo, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan, ikaw ang natubos sa kalibutan. Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Unta mahiusa sa Espiritu Santo. Nung lumigi mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuli mo sa mga igsoong nangamatay. Malaomon banhaw sila, o ang tanang nangamatay, diha si mong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nakatuman sa imong kabubot na latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan kaniya magkagagahong nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-ampo kita sa Amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namong anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan, luwasan kami sa mga damutan. Mga kami ginuwi mo kaming luwasos tanang daot hatagi kami sa kalinaw ning panahuna.
Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sala kanon malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kristo ningkas mga apostoles, ang kalino ibil ko kaninyo, kalino hatag ko kaninyo. Ayo tanawa mga salap, kaniyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatag kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw si Ginoo sa kaniyang manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagkita panaginig sunay. Sa Dios nga gawag tang salas kalibutan, bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinagining pagkalawat namo sa misteryo ni Eucharistia, himo nga ang imong kaluwas nga gugma magtubo kani dinhi kanamo. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak kasakit o kamatayon sa krus. May tudod ang birtud sa pag-ilob dihas kasakitan. Dungga ang pangamuyo na mong gihali-alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian, magkaamgos gipili siya aron mahimong santos
ang iyang kasakit, may usas kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang ipangayo, pinagis na mo Ginoong Kristo imong anak. Nabuyog hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ito po salamat sa mga donors and sponsors, mga participants, sa tuwang readers, psalmists, lay ministers, altar servers, atong choir, The Good Samaritan, ato ang offers, Gina Bonghanoy o Carmen Cañete, atong Pilgrim Sword and Fire Charismatic Community, sa Rosario Parish, Jesus Firm in the Faith Community, San Vicente Orhilio, World Apostolate of Fatima, Birhen sa Rigla, National Shrine, Opon, Lapu-Lapu City. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamatan ko ang Diyos sa bukos kong kalag, upan sa nagkakigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iya, kamot kalipay ang dala, dalay kong katingalan nga way sama. Maghihatagong maluluyon ang Ginoong Diyos. Nindot lagi kayo na imong scapular. Imo man ang gipagawas. Mount Carmel. Hapit na ba iyang piyesta? Karong July 16. Yes. Nindot kaayo, no? Nga mag-wear gyud ta og scapular. Unya kung ano ba di Latin word di ay sa scapular, meaning shoulders. Shoulder. Abaga. Oo, abaga. Kay mao man na, no? Gihatag man na sa mahal nga birhen adto ni Simon Stock, katong Father General sa Carmelites. Yes, sister. Sa 13th century. Gihatag po niya siya sa akong special friend. Daghan akong Gamay. sister, ang uban na daan na. Unya, gitagaan na sa akong bag-o. Okay. Nay uban dagko kaayo siya, Nor. Duha man akong nabasa. Wala kakita, ana? Nakakita wala ko, ka, sister, ana? kakita. Duha ni kaklase nga scapular, monastic, and devotional. Okay. Oo. So, kanisiya nga gamay, kanisiya mo ni devotional. Okay. Ang katong monastic, katong sa mga monk, man siguro to, mga pari nga kuan. Unsa may promise sa mahal nga birhen? Hinumdum ka? Kato yung iyang giingon nga, ang mag-wear ini kung mamatay, dili gyud mo suffer sa eternal flames. Yes. Kani gali siya nga pag-wear na kuan ni sister. Dugay na ni siya mga 30 pa kapin akong edad. Nya karon sa 66 na ko. Dunagyug ko'y nadawat nga pertigyong ninduta. Nga sa panahon nga gipit jud kaayo kay ang akong mga anak nagpuli-puli sa gagmay pa. Mura gid ni akong gidangop ngadto ako gid siya halok-halukan unya nalay ni kalit og tap sa akong shoulder. Kato day siya mo to ang working student sa akong igagaw kay akong gipangayo sa mahal nga birhen tabangi in town ko kay financially wa nagyud kay nagpuli-puli daghan pa kog igsuon na nako nag-eskwela. Somebody ana ra gyud sa akong abaga nya nagwear ko ani nya kadto siya working to sa ako pud nga igagaw unya pag first niya nga sweldo sa bangko siya nakatrabaho wa dawata sa akong igagaw niingon da siya nga sige lang manong kung kinsa unya sa imong kaliwat adto ko motabang wala gyud baya ko magdahom sister. Mutuod jud ko nga God send somebody gyud to help the person in need. Kay imo man gipangayo. Gipangayo gyud nako. Ni isyu sa cheque, wala ikapin way kuwang insakto gyud ang ibayad nako sa hospital. Nahibong gyud ko sister. Nganong exact amount gyud. Dito gyud ko sa atubangan niya. Naghilak gyud kong nagpasalamat. Okay. Kay nasulbad gyud ang akong problema. Material gali na, no? Material bisan sa faith o spiritual. Yes. Mga jud ko niya sister Permi. Kay siya gyud akong kusog mo ni kauban rin ako. Kanang giingon pud ni Monsignor ganina nga faith
without action Is dead. is dead. Perting nindota kay kana bitong mutabang sad ka nga ikaw pud gitabangan without counting the cost pagkanindot kay daghan gyud pud ang moabot ra nimo. Di lang kakibaw naragi mo abot. Even without expecting. Yes, nga without mo abot. expecting. Nindot siya kayo, sister. Mo na siya akong gi-share pod sa akong mga igsuon. Miingon dahil nga, wa na dyan ko'y kwarta nang, wa na gyud. Unya, unsa mi imong gihimo. Mangayo lang ka. Lihok sa. Kay ingon bang Ginoo, tabangan ti ka, kun mulihok ka. Ayaw lang gyud pagsalig pod o Okay. kuan. Nya, Kapit kapit mo kita nga to. mapangutanag yun, Nor. Bahin ini sa Akong scapular. ipangutanas ni Monsignor, unsa may atong buhaton sa mga daan kayo nga mga scapular. Nga ikaduha, ang akong nakita ani sister nga nagwear, mo ko kakitag mga batanon, mga kasagaran nagwear ani mga idaran. Oy. Naapod May mga nga bata. batanon? Ako, when I started to wear, I was small. Wow. Kaya ako, mga mama mo ay nagpa-wear na ako. Oh. Wa pa ta ka sabot, pero ang inahan mo na nagpa-wear. Kay unsa may kapuslanan, mag-wear ka scapular o niya to. Wala. Ang imong kinabuhi wa magsubay, no? Ilabi na ning kada adlaw magsimba, pagkadaghan gyud nga mapupo kon maminaw lang gyud ta sa homily. Usay miingon lagi ko, ay ang gihomily mo rag igo ko adto da naapod taw ra gyud ta naapoy usahay pun mo gawas gyud to. Karena makaraan gayo ba, no? Kay sagrado mo na siya, sacramental mo na siya. Para ipuso mo na siya, di ba? Sunugon nimo, ibimutan nimo sa itong lugar. No? Yeah. Makuan siya, mahimo siyang kay pero dili ikuan siya kanang dili labay-labay ba? Aron mapahimutan siya. Kaya kungustiyas gani, lanayon man na siya dito, ibutang nimo sa basta tarong pag-dispose, no? Kaya pag-dispose. Oo. O dili man lang nila ng sunog. Yung karong mapahimutan na siya, no? Para magkuan. Anyway, importante gini scapularyo juga yo sa gyud na nato ba, no? Kuan. Mo kuan gani ka na kuan gani ka nagsulob gani ka ni ana ha? Nagpasabot na doon na kay gugmas mahal ga birhen. Mao gini siya, no? Doon na kay pagsalig sa mahal ga birhen. Ha? O doon na kay pagyukbo kaniya. So, wa ka ng gugmaha, di ka may gugma na kay hinatag na niya gyud, no? Mao na ipag-agi nga, mao na ipakita niya nga gimahal kaniya, di mo siya gisulob na siya, no? Unya, dili na siya isulob lagi ha. Nga kita utog para sa anting-anting, ang uban di ang are, anting-anting ang habak di ang mga are, di na sa mahimo, no? Kay sacramental man na siya, kanila siya mismo, sagrado kay na siya, hagkan muna na kay 500 days of indulgences. So, daghang ka nagibutas mahal gabi na. Pero, magsunob ka na yung ana, ay kalimtig yun. Nga, you are being blessed sa sagradong butang na naadiha ni mo. Unya, mao na siya. Ubanan gina siya, isunob na siya, kasing-kasing, nga putli. So, ingon na to ba, state of grace. So, dili ni buha, gamito na to pag binuang, no? Kung dili, alang sa himaya sa Dios. You of course, doon na ginitutulong nga pag-ampo, pag-rosaryo, devotion, o ganang good works. Muna siya yun. Dila na siya usa ka isabong judiha na nimo, no? Dagwa para na siya sa napitan sa gugma sa atong mahal nga birhen, no? Gugma na to niya, malabos tanan, kana siya, sobrang bilin, iyan ang gihatag, kung ini ato ng buhaton, siya gyud ha, mura na siya ginahan ba, mura ta niya kanang kuguson ta niya, limis-limisan sa mga, sa inaan ta niya, haron nga di ta hitugnawan, haron nga malig-on ta, no? Inahan ko na siya gyud, no? Unya, mo lagi ni, mapalayo ta sa katalagman, ada protection ta niya, ug labos tanan, kinaham na siya, maniguro gina siya nga, dili juga makatugkad nga to sa impyerno. Ugma, ingon na to,
Uba, sa aga ka des purgatorio, sus, primero Sabado, kwao na kadayo niya. No? Ingon ni anak. So, ay mong faith na diha. Ang simbahan, nag-awag na ito na ini nga, gamita kini, no? Uban sa pagtuo. Kaya kini magkapanala makahataba magyun ato. No? Gulahan ka ito. Daghan kayo ng mga istorya, blessing na dawat ni mga sa Eskapularyo. No? So, may unta ta nga, Birhen sa Carmel, no? Atong inahan ng tagyod, mag-auban ka na ito. Ato ipakita sa pinagis pagsulob sa Eskapularyo. Amen.